Guys, karon ang ato ang pizza karon is May 3, 2022. So ang previous result is 2 p.m. is 013. Sana may iba naman set ko. 2 p.m. 103. Code sa 103 is 498. So sa 5 p.m. 8885 nalitok yun nila ako ng 885 ganiyan nga nag-live kung guling buntag na kung kita ganis lucky number wapo ko kabawag iabang gipustahan 9 p.m. 464 ang code is 121 1-1 mga guys. So laban lang ta ha nahibaw ko nga wala na jud tayo ni palo na ko kay wala jud na undas pat akong number akong pagka-computer ni ako ang pagkasurtis pero laban lang gihapon ko bisag wala na ni palo kayo nako okay lang gihapon ko mga guys. Laban lang ta bahalag daghan tag pildi ako gani mo kay bawo na ko kada ko pildi so diri na sa kuan ha sa sit E ita sit E so kaning ako karon gidagko man kay mga suwat nako so makaila na jud ni makaila gyud tanaw ang mga idadiran di ba 4, 3, 9, 2, 5, 8. So ipalala na ko yung mga guys. Katubit ang gihatag sa kong amiga gahapon. Mao ipustain na sa ninyo. Kaya ang ugdi mga undas pat mo guling gihatag sa kong amiga good. Og 3. Di may undas pat karon mugawas yun siya pagkaugma. 5 to 9. So, mao na ang sit E ha, sit E. Mao na sit E na ko. So, ari na punta sa ato ang sit B. So, laban lang ta, bisag dita, mudaog magaytag diri. Pero kay bawo ko, doon na jud mga solid followers diri. Nga bisag, di makadaog, mubios jud sila. Mga solid followers na ko, mga kapahong, mga taga Davao, taga Mindanao. Sit B na sa ta mga giha, sit B ta ha. So six zero two. So laban ta alam kalimut sa pagrambol. Laban lang ta basin ugma daog ta. So tus Lucas na diha tus Lucas na niyo kung kamot diha mga guys. Ta guys ag kunyo og like sa taon bisag wa pa ta mo daog. Bisag wa kita nagdaog bisag kita ginagdaog tani laban lang gyapon ta. So screenshot na ninyo ha. So ari na punta sa sit C. Sitsi na sagta. So, ang uban diri, kay balo ko nga, mobius dyan na sila, kay ang number, bisag yung unaan nilang ni siya, usay di mo spot, pero mugawa siya sa STL.
STL. Mugawas jud siya. Nya. Ang uban kay mga solid followers ng ubang taga Mindanao, Visayas. Kabalo kung pustam dyan sila sa STL. Pero laban na ta kay kining akong numero gud para minis tanan trade day STL Visayas. So screenshot niyo magay din natin sa sitsi na sa ta. So palihog taon ko ninyo yung taon nikita akong pag-YouTube, palihog kong ayun taon yung skip ang ako ang patalastas, maluho yung taon mo. Kay wala in tayo kita, puros na lang, puros ra, kuan ba, skipping ang kuan yun niya ba? So dili ta sa special Uldro ha. Special Uldro. Rumble jud mo ha. Rumble. Uldro na siya, Uldro. Ayaw jud mo kalimot og kuan. Rumble. So mao na siya nga tong special Uldro 711811. Nya aray na punta sa atong mintin. Mintin 3 days. 3 days. So mo na itong mintin mga guys nya. Don't forget jud ta nga always rumble jud ta ha. Always play target and rumble. Always play rumble jud. Always rumble jud mo jud ha. Ayo jud mo pagkuan nga di mo marambol kay pertira baging sakitas bigo sa di ta makarambol ba sakit ba kay stanag di ta makarambol. Always rumble jud na. Ang ato ang kuan na. Unya mga guys. Katong akong number sa gihatag sa akong amiga. Ayun taw mo kalimot sa pag-maintain katong gihatag yan ako nga maintain nga 256. Ako ugma ni kutob ang akong 256 ha. 256 rumble mo. Ugma gina siya kutob. Sa 2 PM. Yang akong amiga kay gihatag katong gahapon mao to'y timan-in ninyo. Mao to'y postay sad to ninyo. Hilnga ninyo nga akong video nga kagahapon kay ingana bigin na ang unsay akong gi-vlog kagahapon mo'y mugawas karon. Bahaw-bahaw ba. Kung kabalo lang mo teknik, kabalo mo mudakop sa number, maigo jud ta. Di ba? Kabalo lang jud mo igo sa number mo dakop. Makadaog jud tay ngano kung di ta kadaog. So pasalamat sad ko ninyo nga sa akong mga viewers nga mga solid followers na ko bisag wala gid niigo man ang ako ganiya tay niya na slide jud ako mga number ganiha. Slide kaayo. Pero dunay usa nga ni kuan. Nigawas ang 162 pero atong May 01. Nigawas atong May 62 ang akong number. Pero unsaon man nato nga bahaw naman good. Ang numero nga nigawas ganiha. Tanawa ha. Nigawas siya og ang numero nga nigawas ganiha. Ang 162. Sa STL, nigawas siya sa STL ang 162. Sa letter B. 162 ganiha, nigawas rumble, tarawa, letter B. Pizza. Ang
previous na kong pizza kuan. Previous nga pizza 1 sa Mayo. Nigawas jud siya. Unya, tra, 612. Muna akong giingon ninyo nga inyong hilngon lang ako ang akong number nga giblog na ko karon ang gahapon. O, karamihan jud siya, mukuan siya dito sa B, C, ug sa special. Mugawas jud siya. So mga guys, din nila ko kutob. Doon salamat sa perminting nagpalo sa ako. Labi na itong mga solid followers nga. Bisan wala gitay daog-daog pero gabius git pa rin sila nako. Nga bisag wala, support lang gyapon sila nako. Daghan salamat ninyo. I really appreciate yun na inyong gikuan ako. Pag-views nyo sa kung kuan. Pasalamat dako, kay ko pasalamat. Nga bisag ginagmay ra kong viewers kada live nako na 20, okay na kay tanan. Pero mas magpasalamat pa jud ko kung 1,000 gyud ta ang views. 1,000 o 2,000 pero magpasana all na lang ko sana all. Ana na lang kay wala may all. So diniratagod ko kung siya hatag sa Ginoo murag atong dawaton gud mo nagiingon nga dinhira ang takna sa ato ang unsaman. Dili bitaw sa tinuod bitaw. Kung dili gid para nimo, dili jud para ato, di ba? Di ba? Mao ra nay giingon nga ang kuan sa mong kinubug di para nimo di jud. So mao nang number kung dili jud para nimo karong adlaw di jud na para sa imuha. So laban lang ta, laban. Mulaban lang ta kay kung di ta mulaban wa jud, kung di ta mulaban. Musuko-suko mo, musurindir mo, wala, di ta kabawi. Ako gani, dako gi upili pero wala raman ko. Ako lang sige ra gyapon, laban ra gyapon. Pilipan sa amo inig target na ko daog de ko, di ba? So nga na gina. So napasalamat ko ninyo mga guys ha. Salamat kay niya. Dini lang tatukutob kay mutaas na sa ang video niya. Mag-live man ko og buntag yun banghatag coding. Karog sayo sa buntag. Unya kuan kanang kining akong gabi i-upload ba na ako good ka basta gabi i-upload ako ang akong sit A, sit B, sit C. Pero pag hatag ko coding og lucky number adto ko buntag sayo. Kay lisod mo kay ako isago lang akong sit A, sit B, sit C. Sa akong paghatag og number magkalanggaw-langgaw ang mga tao maglibog na mo unsa inyong unahon ni daghan kay number gipang pagawas sa akong pag-live 2 ka oras wala na gid di makita akong ads mga guys mao nang ako na lang gi-upload ni. So dinhi na lang ta kutob kanang daghan salamat niyo mega shout out niyo tanan sa akong mga viewers mga gopahon lamion nya. See you tomorrow, see you, bye salamat, bye.